Kami ang miyembro sa MAPA, Mayahay San Pacific Association sa Barangay Kasoho. Kabalaka ug kadismaya. Mao kini ang gipadangat sa Mahayahay Atisan Fisher Folks Association kon MAFA dihang tuyo nga gibisita sa MyTV Cebu News Team sa Barangay Kansuhong, Talisay, Cebu. Ang ilang gibati nagikan sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sa tibuok nasod, nga epekto sa nagpadayong tensyon sa Middle East. Among nakaila si Kuya Val o Kuya Charles, sila mga miyembro sa Fisher Folk Group ng MAFA. Ang gasa sa dagat, mao ang ilang dugay ng panginabuhian nga nakapaeskwela sa ilang tagsa-tagsang mga anak. Makakita gyapon may ginagmay pero mahal sa kuan panliton. Kanang di gyud pares kaniadto ba nga ang kaniadto bugas bo barato ra. Karon mahal man. Mahal ang atong makakita-kita mero gamay kuwang ra sa kuan. Budget yun sakto. Bintaha mo gito sa una tong barato-barato ng gasolina kay makasibsib may gamay ba. Nga karon mo kay pikto jud ni tanan tibuok managat jud ni nahitabo ron. Tungod sa pagsaka sa produktong gasolina, panagsa na lang sila mobiyahe sa laod o usahay mudungan na lang sa kung kinsay naay gasolina aron makapanagat. Sa panahon karon, ang permanente nga tubangon sa mga mangisda sama nila Val ug Charles mao ang pagbudget sa gasolina ug pagtunga niini sa halin ngadto sa tag-iya sa ilang mga sakayan. Hinungdan nga moabot na lang ilang limpyo sa 200 paingon 500 pesos matag panagat. Apan aduna gihapoy mga adlaw nga walay mauli o dili makapanagat. Matud sa mga mananagat, ang krudo usa sa labing dakong gasto sa matag panagat. Asoy sa uban kanila, lapas gatos ang ilang nadugang sa gasto aron mapadagan ang ilang gagmay nga mga sakayan. Tungod sa maong suliran, inigabot sa merkado sa isda, mas mahal na sab ang baligya ni ini karon. Apan ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, mipadangat nga mas palapdan pa nila ang pagmonitor sa mga presyo sa pamaliton, pinaagi sa usa ka Price Monitoring Council nga maoy musuta ug mobuhat sa mga laka nga may kalabutan sa presyo. Gali ang mayor sa dakbayan sa Talisay mibisita sa Capitol karong adlaw aron makig-alayon sa Kapitolyo. Ang nasinati sa lokal nga organisasyon sa Sugbo usa sa pipila ka epekto kung ang nasod magsalig sa produktong imported. Hinaot sa mga gagmayng mananagat karon nga maabdan og tabang ang ilang grupo ug ang ubang sektor nga hingpit sab nga naapektuhan. Kini si Mark Ermas alang sa MyTV Cebu.